Cue intro para ingon vlogger. Hi guys. Hi guys. Hi guys. Kisay guys. Guys and girls. So ang among duwa karon is bato-bato-pick. Kung kinsay mapildi, hapak ulo. Nga na pagpilo. Basta niya, ikaduha para dili sakit. Lahi, biya kang kusog sa ako. Oy lihay. Oy lihay. Takit. Excited na kayo mga pako. Hi viewers. Hi viewers. Sino ka mo kayo subscriber? Hi viewers. We're on the road to one subscriber. The road to creating channel. Magbato-bato pick me din mapildi hapak ulo. Round 1. Kanang JJ. Sakit din. Sakit. Lakay. Sure ba? Sakit tuod. Sakit. Mabawas ko. Round 3. Ay, nakakay twist. Pag kita mabili ko, ang itapon sa yung ulo. Pinas pasay. Explain sa the viewers. No, kasi mabili ko. So kini guys, gibutangan na mag-twist ang game. Bato-bato pick gihapon. Ang daog bay mo hapak. And then ang mapildi mo kuha aning pong para at least yun yung itabod sa ulo din. So makauna lang og connect. Ready? Panili ko ka. Kahunat. Bato2x. Ano yung katawag? Imas na yan itawag. Wala to. Yang yapak yung kamay ko. Ay, klaro. Murato lagi ka. Balin. Transfer me. Transfer. Unyang anong nanagan mo mong palayo sa kuan? Imbis na ito eh. Napakmahir. Apil na lang. Ayaw. Nabagyan ko lang. Guys, version 2, new background. Ay. Naglimo ka. Pila na may score? Ba't may kumanan? Version 3, first to get 10 points. Version 3. Round 1. Pala kayo. Kung makadaw ka na, dili pala points sa makapoints kung makapa ka sa 1 point. Bawas ka. Pause yung ko. Ano makadaw mga bulong? Hindi ka kayo ba ako bato-bato? Kasat. Isang kang mga kasi mukha. 1 point. Bato2x. Uy, nagkalayo. Manihan. Ano nito? 5, 1.
Ayak sagang si mong kamot lang. Mukha na mo. 2-5. 2-5. 3. Isugan niyo mga pako-favorite feelings. 6. Oh? Mas madam. 2-6 gihapon guys. Sulu din kay kung unsay resulta sa inyo Bato2x. Okay, babae, way lalaki karon na ha. No, thank you, guys. 4, Sige, gan. 6. Ikaw ko pa ko. Mas basag ko ha. Pinatunig ko na siya kuhaan. Naalad na ko mapildi. Sige, wala yung score ba sa kuhaan ang daw na? Kaano din ako? Kanina ko yung may hapon lang. Yun ang score update. 7-4. Nagdodo pa kayo sa inyo. Sino ba yan? Lunoy 4 after you. Apas ko. 5-9. Mga call ko ako'y daog, pero ako hindi ko realize. Daog. Winner! Because Ano ba? Kasi daog. sumunta siya yung game. Comment below kung sa pa yung yung gana ni Gibbs for the next video. Like, share, subscribe, and don't forget to ring the bell. Bye. Promote sa akong video channel dito. I-promote sa ako ang kuan video channel.